Bala ko na kway sila, basta kay nami ko ni kaon, basta kami magsaw, butang. Ciao pa. Ano man, may kalahian. May naa. Bog, dami-dami sila dawa ka diha. Kung may ganay kaon. Muwag ro. Hi guys, good morning. Good morning pa. Oh. Good morning sa. Lain na pang adlaw guys, lain na pang vlog. So banin na po mininjog guys among another day, another vlog. There is province of Bohol. Hi Kim Kim, good morning. Good morning Kim. Hi there nagamay. Masuk ka na sa Papa Gabriel guys, na mag-drive sa motor. Okay. Ayaw ko na siya. Safety ba? Safety mag-drive sa motor. Hindi ko mahadlok mo sakay. Ayaw si Ate Nika. si Papa kanoy mo drive. Hindi na ka na sa Tinika. Na may trabaho sila ate. So guys, wa na klase rong adlaw kay mo balik sila yung January 4. So taas-taas agad ang vacation ron. Naghantay mabuhat na nisbay. Jadi na tamo sa Jugbakod. Para das mga klasean pa sa Jugbakod, prepare para sa mga estudyante. So karon guys, relax time. Relax time ron guys. Anjam. Relax time. Shout out medyo tanon guys. Wala guys, manuok mas kim. Nabibi ko guys. Dari na. Oh, parang biko pa. Namang parisan og Milo. Insay paris na tas biko dai. Saya tang iparis. Ang saya tang iparis sa tang biko. Milo everyday. Ami iparis guys. Hala na aman mi datoy ko nami ka ng tabliya kaso namo makuan. So ugma na to na makuan to ang tabliya guys. Pasko na dai kuno, Pasko na yung Papa Gabriel kay amo tong parisan og biko puhon. Tara imong hair dai. Good morning! Lahira dyan guys, basta kompleto ang pamilya. Agay, sorry kayo sakit. Kaya butuon na natang kuan. Isaun. Lahira dyan guys, basta kompleto kay maka, kuan ba? Lahira dyan ka azo. Na medyo kompleto ang pamilya. Ata, lagi pa naak. Naak magkraho. May matog, kauban ang imong mga labuans, kompleto mo. Di na mag-uo, maghanahuna nga to sila lazo. Oy, Biko! Tara guys. Biko guys! Tang parisan og Milo. Kala ko. Dali. Una day ka ako rin das imo day. So, dali na guys, manginom tanin jug ininit. Pero di ta pang panuthon. Manginom tanin jug ininit guys. Tagas no so lami gazad kompleto ang pamilya. Bahala na naman guys. Mao na ingon. Buhi bitaw mi sa una so pamulakaw samot na ron. Yes. Oh. Dali na mo kuya. Mga kuyas na pabung katuog. Kay pahuway lagi in taon kay way klase. Dana ibutan na. Manginom tanin so guys. Og ininit. Wasa ko mag-inotbong kaysa kunson ako inotbong guys. Lipay ka dos kim. Lipay ming tanan nga kompleto na mi. Ano? Ika pa? Lipay ka do. Ika be happy? Happy baby? Happy? Happy baby Kim? Lipay ko na. Pag-abot ni Papa, lipay ikaw kayo? Siyempre. Yes, no? Malingan bahalag kuan god. Maling kamot go daris buhol. O na, puhon-puhon guys. Makakuan na mo guys at Papa Gabriel. Dara na pas buhol. Dara guys, at least. Kauli-uli. Ang inamtanin so guys. Og Milo everyday. Amang parisan og biko. Ha? Manukag na biko na. Matagak na yung biko. Nanta guys, biko. Umot ka adyo. Maganahan guys ma'am, pati ang mga maghapon. Agpansit guys, wazay nabilin, nasinaw. Nga, ladri bata nang balik-balik. Pangganahan sila. Siyempre, ganahan pa ko ako man nagluto. Papagabal di ay. Hatong itimplahan daan. Kaya dyan ka nang magluto guys nga ka nang wala. Kauban na imong kuhan kaya lami nagresulta. Paano? Lami resulta sa mga niluto. Lami timpla. Yes no? Nga narago na guys. Nalag simpleng kinabuhi ako sa probinsya. Naon Kim.
Gara untuk kaso guys. Kim. Tarangan ng hair. Wapay panudlay. Naman dyan nandiyan lipaja guys. Shopee ka ato. Ang makuyas guys. Ang pabungbong pa. Pagkateng-kateng pagtug ang makuyas. Ang sarapan ng tulog nila. Okay na kayo. Pay klase ron guys. So. Ito na si Papa. Tug na si Papa no. Tugnaw kuno ka pa yung sinday. Tugnaw des Papa day. Ito dai, matug naman. Tugnaw pod. Nga tanin suwag biko. Nga tag biko guys. Mangking gamay. Yan ay bata nagtuya. Tingnan nyo guys, sumakay sa akin yung bibi nga maliit, nagtuya. Yung garain. Mag-iring kong pustiil. Okay. Gunit. Pila nakakakilo, Kim? Pila nakakakilo ron? Ay, tiki. Pila nakakilo pa? 12? Alang kaan na. 3? Pastilan, 3 kilos. Rakon sa guys. Ito na salibay. Parang ka. Murang kambal to. Bibilik ang tiyama. Ha? Ayaw bibilik ang tiyan. Kama. Nama ko nung bibi guys. Nagkikulit sa santi dyan. Kim. Ang bibi to. Hinay. Ayo, dana day. Kadangag day. Dan setengah day. Alright guys. Makatid tayo ng biko. Doon sa baba. Doon. Kinyat. Kim. Lingi sa lingi. Nyek. Pag nagbiko. Ay, tumudas mother na to. Mother. Yo ah. Ayo. Tay. Hala, girayuma naman ka. Ano kulakaws? Ha? Ito gabi nagbuntag. Arangat nga tas matil? Pikas. Hala, ginuo ko. Aso sa tumutong ng bukuan, bugnaw. Pag sanilas kanunay, o di pa pag midyas. Midyasan ito. Pag midyas lagi, kay bawal na mga bugnaw. Samot na ingaron. Na mo nagkuha na mong ininit. Tupi, dali naman mag-init. Kaya na may yung heater. Debi ko di Sa mo na ibutang. Atoros lamisa. Ngaran tabunan dari guys. Di man kalakaw sa tatay. Halagi na ako. Garayuma si father. Pare sinusog kape. Init mo. Salay day. Mag-init mong tubig day. May kuan di heater. Dali raman dari mag-init guys. Kaya naman sila heater si tatay. Init na naman lang tubig. Saksak na ng heater. Pare sa nupuan. Nagatahan na naman pang tambawa na ikuan. Mangutan ako na to sinter. Sinter. Tungtana kay Danilo na itong ani ko yung matay na po. Uno, katunay taga progreso ba to? Amigo na, mistay rin Hala, ginuo ko. Inga na pa isang ipamati. Riyo mapod. Namura, delikado sa gay mang Sa isilan. Hala, delikado lagi. Di lagi mag-inam-inam og di magkuas doktor. Mangutana, dapat mangutana sa doktor. Ajo sala maglakaw-lakaw, urong pahuway ng tiil. Diha ko may ambag na nangihi ko, grabe din kita. Si pamanjos og mga kuan, ay halibuon. Malagi ko sa nanay kinang kadlawon, ilo mo ka po. Mat. Grabe mo yung kita ko. Oo, to na guys. Pastila, hindi naman hinong makalakaw sa tay. Ko. Wa na aghubag. Pero aging puli, ngut-ngut. Kung sama ng klasihan ng rayuma, arthritis. Pariharam siguro na, rayuma, arthritis. Ina na siguro na guys. Basta mahubag sa mga kajub na ngut-ngut. Wala lagi. Pastilahan, mag-amping na lagi. Tas mga gipang mag-amping na. Tas mga pangkanon kay delikado. Ko. So nahadlag si tatay guys. Mainom na itong iskilan. Kaya nga no, hag-idahang amigo nga taga dito sa unahan. Dito unahan dito dapit. Namatay kay ning inang matuog. Itong tablitasa. Dito namatay sang ingon. Wa na kaginhawa. Tuan pa na matay, pahuway na. Kaya nga to pa rayuma nang hubag ag tuhod, nang hubag ag tiil. Sino namatay? Pero pulis Amahan na sang classmate guys. Ito nagkitaan pa to na post sa Facebook. Mudi ay. Yato dai ko napudto. Arthritis ang hubag ag tiil sa ning inom og katong nay nga to laging tambala. Moray kaanginan, wala kaginhawa. Siguro kuan to sa di ma kaya sa isang lawas. Katong na ay kuan sa tambal mo to. Kaginhawa. Kadlot na sa tayo mo inom og tambal noon. Namura. Nanginam pamanjos na lang mga
Herbal. Di naman nung kalakaw, sakit naman nung kaso isang daris, isang tiil. Saan? Tatay, mis nawa naghubag. Yo. Ano pa kita? Gani lagi sa mga dini. Wala, ginukuhan nila kapon na guys. Bis nawa naghubag, sakit na Hindi hinuon. siya paumhan. Habi Ito to. ko lakaw dyan hinay. Sakit mo. Paumhan na, kung ano na. Mugara no. Saan man to na. Saan man guys nga. Ngat-ngat man gasag ko no. Stilan. Sa bawal. Mahadlik naman po sa mga inom og tambal. Mura. Mahadlik sa mga parehas sa amigo. Na kuan sa kwarto guys baka nang supak siguro sa lawas tong isang nainom. Sumotong wa kaginhawa. Dal. Na. Stilan. Kaginan guys. Inom-inom og tambal nga kanang di lagi gikan sa di lagi resitas doktor mo ni hadlek. Kaya bitong ate-ate ra nga painom-inom. Ko delikado na. So kanahanglan jud magpa-check up. Pag di tatay di na abtan pag ugmag di na mag ug sige pa jud ungat-ngat ag isang tiil. Amo na ipa-check up kay basig hanin na na. Madula man lagig na anay doktor dara sa mga sinter. Uy, klaro na yung sinter dari uy. Uy, doktor kalatot. Kabilang doktor daadto sila doktor bien magkinahanglan man ka sa tag kwarta. Kay di ba dyan libre na serbisyos mga kuan. Doktor man tong dari sinter kay pwede raman naraman nimo og pila imong ihug atong ilang donation box. Yes no. So nga ng mga private doctor syempre na dyan ay consultation. Tapos kanto pa yung resitang tambal. So nga na guys, nagdin na punta na niglingin. Sana lingin. Buwan na naman siguro nung nailingin og adlaw. Guys no. A few moments later. Mahota guys. Mapayang paghuman na to pangusos ang labunan arong way labunan. Human na nagay hay. Mahota yun sa mahaw. Ay humba. Natad ni Yoyo. Sabang trabaho sa bahay. Kanay gapon nagsud na yang mangipadanin sa gapon. Biko. Karon paghatod anay sud humba. Stilan humbang nangka dia. Salamat sa naghatod sa humbang nangka. Sa Yoyo. Kumataga ka dihang batiha ka. Unggoy ko. Pura Unggoy lagi ko. dali na dali ambak. Timakaan na. Stilan. Nagtimo-timo naman na guys. Mo nang tagdugay mo kaon. Nandiyan na na mo kaon. Mahota rin sa mahaw. Guys! Guys! Mitas na dari dalam yun. Sa? Shout out ni Iliyang na unggoy. Dahil na pa. Mahaw guys, mahaw. Ano yan, humba dia. Humbang nangka. Hey! Hey! Tike mo guys! Tiki, bako na mo guys. Hey guys, nganta. Ayaw guys pa! Lami ka, Ayaw guys! Ayaw guys! Lami ka kita magsaw. Sige suha. Ayaw guys! Baya ako nagbasla guys, basta ka kami magsaw. Ako ayaw guys! Wala mo na! Bala ko nagbasla, basta kay dami ko ni kaon, basta kami magsaw, butang. Tiyaw pa. Naman, sa may kalahian. Sa may naa. Bog, dami sud dawa ka diha. Kung may ganay ka. Nguwag ro. Unggoy baji mo! Nanguwag ko no guys. Unggoy baji mo! Mas kaya ko nog lamig sudan sa ako diha. Di man ko naganahan sa mukaan. Nanguwag tingali. Unggoy baji mo! Papay unggoy singgit. Ambak na dali. Unggoy baji! Wala guys. Matago ko! Hinaday. Aron guys. Kaya ko nagwasilan basta ka magsaw me. Dami ko nagkaan. Pas nga ni kalahat pa. Kiaw. Humba lami yun. Day. Bangang ka. Dia. Balagway sa baw po lami yun. Kamu juga ngemes. Ngay gina mo sa muta. Ha? May baho. Bako no kang iring ya. Minta ngaan. Ang ko nagamay tao guys ya. Yang. Number 4 paloy. Grabe, number 4 pag amang gamay tao. Nanay mo kutsara, ita dali na. Sim. Hiluson mo. Hagbeng ka na ng ubos. Dah, nay utan. Ulay. Eat na bibi, Di kim. utay ma? Kaon, uy, lamas na. Pabright na, pagwapa na. Dare ma? Kaon! Di ka kaan dare? Kaon! Luwag ko. Ay, nanguwag. Stilan. Di ba ko numukaan kaya? Kaya di ko numukaan, nanguwag. Stilan. Tungag ka day. Di ba nanguwag. Yo day. Naday ngilad, manguwag, tiguwang na. Yes, no? Magka na. Gaon, good guess, oh?
Hoy, mga kuyas, mga ano mo? Mga kuya. Paro, So, pa siguro sila guys, kinanggi. Paano matugbi ko? Parisa nila, Milo. paro, siya. Paro, siya. Paro. Pakitan mo na guys, ito sa mga buwak. Okay, pang-arin si Papa Gabriel guys, to ang mga buwak, nice na tanawon, luag na kaadyo. Amo patanawon ron, naghuman na magkaon. Magkaan sa miktiwas guys. Ay, stop! Lagi, di man ipapang ni Kim Kim. Laka na! Hi, guys. Good morning. Thanks. Good morning. Morning. Bayo. Hi guys, morning. Thanks. Nga guys, nakaan ba mo gulay? Kamu? Matagal ka na ha? Hindi. Nga, nakaan mo gulay? Nga. Di mo ka, bapa dyan Di mo mo eat. Nga. Nag mo eat o gulay, guwapa. Nga. Hindi raw tagaan yun dyan. Sa orami guys, karong tipid ag Hindi hugasan. na katagaan na guys. Hindi gabi guys. Sa may hatang mo. Kanang kulay. Gulay? Kulay ang buhay pag ginataang gulay. Ikaw. Si mama lagi tiki. Ako saka niya mano. Wala na pa to sa tungag back climbing duha guys. Hindi bingi nga tuog. Ang dapita. Basta kaya may gilakaw kaming duha sa Kim Kim. Ato ubos. Pag naman ako pangumpra guys, dapat adto. So ginoo ko guys. Sige man na sa inagbayot. Bayot isa mo ko inang tawag bayot. Nahungag ba guys nga diha magamang kaila nga bayot amang nahinagbo. Basta ning tan-aw naman sa bayot. Nagkatawa. Niingan tawag amang kaila sa bang gabi. Pero hagiinan nga was sa kilibutan kuan kay kami may magtawganay og bayot-bayot. Yung may mga naandan na res bahay, ang mga laki may inagbayot. Ni Kim Kim nanundog, pastilan. Ayaw lang ito. Mama na guys, malagi yun guys nga ugan say makuan sa bata. Dana sud sa ilong bahay, mao kadto na magawas atos gawas. So mo na giyan guys nga kung atang anak nagminal dito atos gawas, dili na nagsugod sa atong panimay. So kita gad ma-blame nga mga girikanan, mga kinsa diha nga nagpadakek, kinsa diha nagbantay. So mao gad guys. No. Ako kaya na natakda silingan nga umana na pud sa silingan adto na sa sud sa panimay. So mo na guys nga samtang bata pa sila taga ato silang kuanan sa mga pamatasan. So guys no, kay no, mo naging nga lisod na kasi taglaing taon na mga disturbo sila mga batasang di maong. Muna guys. Ayaw lang guys. Muna gikan jud sa sud sa panimay ang batasan sa mga bata. Kung sa ilang ipakita das gawas mo po na diri sud sa bahay. May ilang nakita ba? Kung na guys, i-guide jud na tong mga adult mga anak. Mahal kami guys. Pakitanaw naman na to guys sa mga arrangement sa buwak. A few moments later. So guys, mananagi hanggiingan ninyo, gi-arrange ni Papa Gabriel ang mga flowers, ornamental flowers. Ilia! Aba si Ilia na dana. Okay. Oh. Wala guys, ipang padaplin na dari. Kay nami buhatan danhi mga next day. Dari dapit. Wala na guys, ipang arrange na, pang lumbay. Yan. Yun sa makuanan dari guys, kaya na may dahon-dahon na. Nagagdaho saging. Wala, namuso naman di ay. Wala, naibungag ang mga saging guys. Na-all, na napatay ma-harvest pohon. Ano yung palitagkuan sila guys. Pandong ka na murag muskit bitaw purma. Tamarang ipang hakot-hakot na na pohon. Mga nasasagi pang arrange ni Papa Gabi ang mga buwak. Karong luag na sa tubangan. Takaw sa tarayta, karejot tay. Ato sa mes merkados unika guys, karejot. Iya, anila ka ha? Tara ka Papa Bi, adzulaan sa karsada ka na mangidnap ha.